si Jeff. Ginaingon, ang kami niya dili sayon. Kung imo kining sudlan, lisod na kining gausan. Mao kining netabusa kong kinabuhi nga, dili na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Magminyo na ka, Jeff? Mag-video ka niya. Pareha lang mong duha, shock mo. Nakalitan ko ini, ha? Ako saan? Kalitan sa ko. Hapit ako mula pas kalendaryo, eh. Ma, pa? Anong kalitan pa man taon mo, eh? Ay, sukan magawa mo ko. Kita tao ni mo ganda kang babae na mo. Diri, atubangan ni mama ni mo. Maok yun, magminyo kalag-kalag. Para ka na, ra? Karon nga may nakita ko nga akong pakaslan, ako niya sang dadon din sa ato. Aron, may laila ninyo. Kanus aman. Maayong gabi ninyo na, Noy. Dahil di ba anak mo ni William? Kinsa ko, William. Ay, katubang brako kayo. Magsitig iyas daan. Sugat niya gali padaplin kita. Ay, husto-husto dahil dumdum ko. Si William ang iyang amahan. Wala no, propita. Ha? Pa? Ora ba na naman yan sa tong ginoo kanang hong dia? Ito dia, siya si Trish, ang akong pakaslan. Yep, saman, hugot yung bakos do. Good na kayo pa, uy. Kay, sakto raman nina ako. Dili ka na mo ibot na mong ipasabot. Naunsa ka baya, di na mo ibot ipasabot sa ibong amahan, Jeff. Unsa man di ibot ninyo ipasabot eh? Dahil Trish, kanang anak ka ni William? O, Noy. Amigo mo sa kong papa? Kuan, kining, dili. Aw, Kanas papa ni mo, barakom ng dako. Kay kanay, amigo taong amahan mo. mabitan na yung gisulti na ako, Noy. Jeff, mo di babayhan ng imong pakaslan, ha? Ha? Magsunggo gid ang ilong ni mo na. Magsunggo na kun mo sungasong kag pakasal ining Trish. Ma! Unsa ka tinuod ang gisulti ni mama ug papa nako? Bahin sa imong amahan, Trish. Pulos tinuod ang tanan, Jeff. Sa? Uy, nga wa magkamusulti na ko, ana? Oh, pabisitahon bitaw tagas amo, di man sad ka. Murag lain mag-reaction sila sa mga magpapa na ko sa imong amahan, oy, Trish. Nga na day, Jeff. Ako ding papang imong pakaslan. Di day ako. Dayan sa amo, Jeff. Trish, ayabi ko biya samtang magsulti mo yung papa. Dili lagi. Dili na. Manaka natas-taas na. Ganong nagukon-ukon man sa kang lalaki hatres. Pauli na lang ko sa amo, Trish. Dili, Jeff. Ni anak ka sa amo, so wa na kay choice. Makikatubang ka na sa akong amahan. Pa! Diyan si Jeff! Mananghid ni mo nga magpakasal nami.
ikaw, naida kang pagkaon sa lamesa. Okay. Balik-balik lang mo, ha? Yes, sir. Yes, sir. Jeff, inom ta, ha? Hindi lang ko muinom, Noy. Usa man, eh. Papa di ay. Hap! Ugangan ako ni mo niya. Magmanoy ka. Pagtarong si mong pagkatawa, ha, Jeff? Nagtarong gid ako pa. Oh. Magkurog man sa magkikatubang ta sa mga tris. Bida. Hindi man makahina siyang tingog. Isog man pirito. Hmm. Mo ning gingon. Nganong ni Inter. Bay Jeep, kumusta ang kinabuhing minyo? Okay ra bay. Napalahubog kuno ka. Sukad nga naugangan nimo si Kuan, si Noy William. Imo naugangan. Ang di man sugot nga di ko makiginom niya. Ikaw pa sa akong dapit bay. Parehagon nimo karon nagkurog ba? Asti paita. maugangan na to ingon ana. Mao gyud paugay ta. Pagkat sa ilong. Pabitang nga, way lalaki nga Kuan nga muyano panguyab ni Tres kay mahadlok sa iyang amahan. Pero ikaw ba siya ba? May intergyud ka. Hay. Pait talaga bay. Nga na bitaw ni Inter. Padugay ini. Masakit kog nervyos ini. Jeff! Dali. Dali ba? Doon na yun. Ano man pa William? Sabak diribe. Ha? Sabak? Ha? Hayat sampot? Hayat sampot? Joke na to ay. Bay, kung baso di mo, be? Mag-inom ta? Pasa lang ko ron pa. Si Pas-Pas. May ungani kung mag-inom ta, inom kita. Kung imong pagbaso, pagbaso naman. Pagkuwag pa imong baso, sige, padali. Kani oy. Wala ba si Tricia ron? O Tricia? Wala ba si Trish ron din nida? Ugbog nagdaan si Papa William. Ug isog ayo. Kuyo-kuyawan ang guwan eh. Bahala na. Sakyan lang yun na kung kabuangan niya. Aron di, ay, tuan na! Tuan na. Nangita na, singgit na. Ungkat kayo na sa uno si Kabaso, Jeff! Ginoo ko. Tabang itaon ko. Ay, naman! Gimingaw pang ko sa atong anak do. Nga, unsa man, ha? Makikita unta ko ni Jeff. Nga, mga ta sa bahay siyang ugangan, ha? Kada ko ubanan ko nimo. Di ko, eh. Ngano ban? Kanang hagdon di tag-ino ng William. Hindi rin ba kabalibad? O niya unsaon man nato ini nga makakita ta sa atong anak. Gimingaw na man ko. Ngita lang takigayon nga. Magkita ta sa itong anak ba? Pero di lang dito sa ila, sa laing dapit lang, day. Di lang yung tabuan to sa bahay taon siyang ugangan kay Lisoda. Ano? Katagal na yung miss calls. Sige, panawag na ko si Jeff. Ano man ka? Magdali ko pa uli. Magtaksi na lang ko. Ano man ka nga? Nagsige man siya panawag na ko. Huwag po ko makabantay eh. Silent, magod na ako. Ay, taxi. Akong parahon. Taxi! Diyan lang sa ka. Saan ka pa? Ngihi ko. Sige. Magkuha pa kong laing butilas bino. Ay, ayaw na lang ba? Ayaw na. Usa! Nga naman. Di na Ha? ko. Di na ka? Oh.
Masako niya to si Tris na ako. Igabot niya nga. Hubog na ko. Triste suko. Sa 4 pa na. Hadlo ka sa mga anak, ha? O lagi ba ay hadlo ko Tris eh. Numero na, hadlo ka. Isa may imong kadlukan. Akong anak o ako? Oh, Diba? ikaw of course pa. Ah. Sige na, panghinan to. O ginigbalik niyo, pagdago sa kabutilya ang bino. Nga may sod, nga bino. Okay. Tagay, tagay, tagay. Tres, tres, cuatro, tres. Anak, ha? Ah, Dili ko mo asawa eh. ah, Gangan ko ni mo. gangan. May. Dogta. Dogta. Orsa. Dogta. Dogta. O dogta. Dukang lipong ng pananay. Buang, ha? Balim kalibutan. Buang. Ay. Sige. Dogta, dali de. Sabak gangan ba? Sabak gangan. Oy, unsam ning akong gikumot. Bayot mo di ka, Jeff? Bayot ka? Oy. Ako nang 2 ka eggs daw na yun. Kung ikaw sa mga mabinugo ka daw na. Tris. Nindutan yung namang kay tulog, Tris. Umusap! Ay! Ganun isumbang mo na di mo akong bana. Bayot. Di kumot-kumot sa kanahan ng akong I have 2 eggs. The left and the right. Da! Lisod ning makaugangan tagbarako. Kay pirmi kong makuyapan sa iyang kumo. Kuyapan ko pirmi. Bago ito magkasama ang kaagi ni Jeff, dinining tulumanon. What's the style? Nakuyapan sa kumo sa ugangan ni style. Kini mo suganon gisuwat ni Cecil de Nusos Cabrera, dalit sa Our Men drama. This time, Jack.